ibang karamdaman. Kaya mag-mixed in herbal coffee na. Ang ating kape. Ang Mixed Herbal Coffee ay gawa ng Doc Alternativo Herbal Products. Available in leading supermarket, malls, and pharmacies Ang nationwide. ating kape. Mr. Herbal Coffee. Miss, basta na germicidal soap gani? Diin man diri eh. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, tas 186 tambal sa diarrhea, tas 1,500 doktor o hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwedeng ingon ana kung gipalit nimo katong ubang sabon diha. Trust only Safeguard. Protect against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alikunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ko. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong babasa sa Josue Kapitulo 3, versikulo 7. Unya ang Ginoo niingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo. Okay, sige hapon. Ani ano sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ining ubos ninyong sulugon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magkauban gyapon nato ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ug usab si Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa estasyon, ang atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagubo, o usab sa iyang mga kaubang mga radyoman. Laing adlaw sa Ginoo. Sa gyapon kita moingon, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Okay, nga tong pizza karon, pizza 10. Pizza 10 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2019. Ato na usab sa ulugon, no? Pila na lang kadlaw sa ulugon na usab nato ang adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo. Okay, ato na yung gibasa, no? Pag-una, pagsugod ka na itong paggawas sa atong tingog sa laing hugna sa maong tulumanon. Ito na yung gibasa ang Josue Kapitulo 3, versikulo 7. Nga kung atong usbon, uban ang impases, unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw, ang tanang katawhan sa Israel
magpasidungog kanimo. Yung kaya ato ning gibasa diin ang Dios yun. Maoy namulong ngadto kang Huswe nga ang katawhan sa Israel magpasidungog kaniya. Now, ngano nga mao ni atong gipasiuna karon sa atong tulumanon kay wala pa man nato matiwas gutong gihisgutan nato no tema may labot na sa unsa gyud ang katuyuan ba? Unsa gyud ang mga katuyuan ngano maghimo tag mga larawan o ribulto. Oh, di ba? Ato nang naisgutan nga kung himuon lang simbolo sa presensya sa Dios. Ato nang naisgutan kung himuon lang dayan-dayan o pagpahinumdom o representation. Kung kana ang mga hinungdan, wala gibawal ang ribulto o larawan. Ang gibawal lang kung sinayupon paggawi o paggamit ang maong butang, no? Nga susama sa kwarta, nga kanunay na natong gibalik-balik. Dili man dautan ang kwarta kung ginigamiton sa insakto. Apan kung sinayupon paggamit ang kwarta, gamito na sa pagsuborno, gamito na sa dili maayo, dili na pud yun na maayo. Mao na'y nakapahimong dautan. Ingon na usab ang mahitungod sa larawan o ribulto. Kung insakto ang tumong, sa Tagalog pa, kung insakto ang dahilan, wala na gibawal sa Dios. Wala na gibawal sa Dios. Ang gibawal lang kung sinayupon paggamit. Unsa may sayop nga paggamit ganito sa ribulto? Kung himuon ng laing bathala o himuon ng laing Dios. O manggani kadtong debate nga atong giatubang ang atong higala, wa gid siya laing option nga mangita gid siya paagi nga ipatuo sa mga tao nga kanang ribulto gipagka-Dios yun as mga Katoliko. Kay kung iya nang ma-establish, mapabarog, tinuod yun ay nga Diyos ng ribultos Katoliko. Pero officially, wala yun magtudlo ang Katoliko niya na. Di ba? Naalay mga kanang referensya nga Katoliko nga kung i-twist, tuison ang pagsabot, mahimong mulampo sila. Pero kung mahatag po nato ang explanation, mahatag po nato ang tubag, mahatag nato ang husto nga pagpasabot, unsay buot ipasabot ni ana, dili na pagpagka-Dios. Dili na pagpagka-Dios. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaroon ang laing tumong, laing katuyuan nga nung doon natay larawan sa mga santos, doon natay ribulto, kay kini gigamit nato usab sa pagpasidungog. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Ang pangutana nga, giunsa nato pagpasidungog si Rizal? Giunsa nato pagpasidungog si Rizal nga bayani sa atong nasod nga Pilipinas, gamayng nasod nga Pilipinas. Giunsa nato pagpasidungog ang tao nga atong giisip gyud nga bayani sa atong gamayng nasod sa Pilipinas, giunsa nato siya pagpasidungog. Di ba? O magahintag adlaw alang kaniya kanang gitawag og Rizal Day. Di ba? Dayon, yun sa pa. Gipasidunggan nato siya pinagi sa pag gihimuan yun nato siya libro, di ba? Gani atong gitudlo po ng iyang libro gyud nga gigama katong No Limitang Hiri o El Filibusterismo. Kung malimot, di ba? Giingon ana nato siya pagpasidungog parang dili siya malimtan. Di ba? Dayon dili lang kay kana. Ato siyang gipasidunggan pinaagi sa paghimo gyud og larawan o ribulto gyud. Gitawag na tog monument.
Monument of Dr. Jose Rizal. Asa na ito makita? Ato nang makita diya sa plaza na to, di ba? Ambot og naabay mga plaza nga walay imahe ni o ribulto, monumento ni Dr. Jose Rizal. Kay sa atong plaza diri sa Dipolog, naamang yun, no? Naamang yun tay monumento o ribulto ni Rizal na sa atong plaza. Ato nang gibutang diha, dili aron himuong laing Dios si Rizal, kundili aron siya kapasidunggan, o aron usab kung magkakita ta sa iyang ribulto o monumento, mahinumdum dayon ta sa iyang exemplary, o makahinumdum din ta sa iyang panig-ingnan nga gihimo isip usa ka citizen, isip usa ka Pilipino. Sumo na, gipasidunggan na to siya, no? Laing tumong, laing pagpakita sa pagpasidungog niya, gihimuan na to siya monumento o ribulto. Kumuna kita mga Katoliko, gahimo tag ribulto, larawan sa mga santos, no? Dili lang kay gihimo na to ning dayan-dayan sa atong simbahan o representation o mga balaang simbolo, no? Ay ninyong kalimti ng Salmo 74, ha? Salmo 74, versikulo 1 hangtod 9, nga kanang mga butang sama sa ribulto, diha sulod sa templo, mga simbolo na, no? Mga balaang simbolo. Dili na mga idols, mahimo lang ng idols kung ipakadyos. Nagkaroon unsa may kanang kana bang litra por litra, oh, nga kana bang pasidunggan yun ang mga balaang tao, no? Ang Diyos mismo sa tudling atong gibasa namulong na, no? Josue 3:7 nga pasidunggan kuno siya sa katawhang Israel. Di ba? Unya natuman ba na, no? Natuman ba na nga gipasidunggan jud siya sa kanang unsa ni, no? Katawhang Israel. Now atong basahon ang Josue kapitulo 4 versikulo 14, no? Josue kapitulo 4 versikulo 14 mao ni ang atong mabasa sa hubad nga maayong balita Biblia, no? Gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue, ingon nga bayani tungod sa gibuhat sa Ginoo niadtong adlaw. Gipasidunggan nila siya sa tibuok niyang kinabuhi sama sa pagpasidungog nila kang Moses. Now, kinsa ba ni si Josue? Kinsa ba ni si Moses nga gipasidunggan, no? Niadto sa katawhang Israel, mga man of God man, no? Kana bang masinulundon sa pagmando sa Dios? Sa ato pa mga balaang tao sa karaan pa ning tugon, oh. So kana ding balaang tao pasidunggan, so kitang mga Katoliko wala ta masayop, ato lang nang giawat. Wala man pud giingon ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan nga i-apil nag-undang, ha? Kay naaman po'y tapuson diri sa bagong kasabutan, di ba? Oh, naapoy tapuson. Oh. Pero wa man pud tay mabasa nga gitapos nag-apil. Kay mga kuan man na, mga natural manguna nga essence dili man na siya kana bang unsa ni kanang ingon ta lang nga kinahanglang undangon gyud. Okay, kanang buhat sa pagpasidungog, common sense mo na nga dili gyud na pwede walaon na to. Di ba? Kaya bisan sa atong kuan diya sa eskwelahan, mopasidungog man tag kanang mga maayo sa klase, di ba? Ang maestra mopasidungog pinagi sa paghatag og ribbon, medals, di ba? So kana nga buhat dili na huwad-on, no? Kanang pagpasidungog. So mao na nga wa na giundang nato sa Katoliko ng pagpasidungog. Oh, na katong Josue no 4:14 kini bang pulong nga giingon diri ba nga pasidunggan sa gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue, ingon nga bayani. Oh, bayani. Now
mo ni example sa bayani sa pagtuo. Di ba? Now, kung si Rizal nga ato siyang gipasidunggan, pinahagi sa paghimo nato og monumento o ribulto niya gibutang nato sa atong plaza. Kung ato nang gihimo nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas. Now, unsa pa kaha ning mga tao nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan, pang universal. Gani katong panahon ni Josue, katong ilang kausa ni adto dili pa man tumatawag galing pang universal, di ba? Okay, katong ganing for example katong Judaismo o Judaism religion panahon ni Moses o nila ni adto, itong ilang religion dili pa man gito pang tibuok kalibutan. Matawag nato tog ambot kung sakto ba kus termino tribal religion ano man kay para lang sa mga Hudiyo. Way labot ang mga hintil kay ang mga hintil isipong mahugaw, di ba? Ang kang Kristo pang universal man, pang tibuok kalibutan mo bitaw tong sa debate nga atong giatubang ni moingon ta nga atong ato lang po ni isgutan gamay nga nganong gi-abrogate sa Council of Trent. Di man niya? Nganong giundang sa Konsilyo sa Trento mga 1400. Nganong giundang ng pagbawal sa pagkaon og dugo, pagdili. Simple ra kayong explanation nga Katoliko ana. Tungod kay kanang balaura dili na universal law. Dili na universal law. Matawag na to nag temporal or kanang gitawag pwede rin na tawagon og tribal lang. Okay. Wala gihatag ng suguan ni Kristo sa bagong tugon. Bueno, katong Council of Jerusalem, gidili pa na nila na naman na sa bagong tugon ng Council of Jerusalem. Pero ang Catholic exegesis, ila tong gidili, dili tungod kay universal law na. No? Sa akong nabasang exegesis, gidili to nila ni adtong panahon na in respect to Jewish custom. Kay sa bag-o pa ang Iglesia God, doon na pa sila pagbati nga siyempre bago pagod ang Christianity. So mamilit-pilit pag yun ng ilang pagbati sa daan. Di man na automatic kod bisan pa sa science. Di ba? O gani si Pablo doon na siya napamulong nga dito ako sa mga mahuyang but pasabot mga Hudiyo nga wa pa kayo magka-grasp makahibaw gun sa gyud ang tibuok pagtulon ani Kristo. Ingon si Pablo, sa mga mahuyang nagpakamahuyang ako aron makabig lang nako sila. Example ana katong si Pedro nakasukan ba to o gisaway ni Pablo. Ngano man dili tungod kay nagtudlo og dili maos Pedro, no? Now gisaway lang ang iyang gawi netong higayon na kay hebalo naman gud si Pedro nga dili sayop nang makighugoy-hugoy na sa mga hintil. Kay gidawat naman sila sa bag-ugong kasabutan dawaton ng mga hintil. Mao nang gisugdan na ni Pedro pag amigo pagpakigduol ang mga hintil kay dili na lagi isipong mahugaw ng mga hintil kay saging herian ni Kristo sa bagong kasabutan pang tibuok man langkob. Unya pagkakita ni Pedro sa grupo sa mga Hudiyo nga nagtuo siya nga wala pagyud kasabot unsa gyud kana bang baruganang bago, baruganang Kristohanon, ang huna-huna ni Pedro nga, uy hala, masuko gini sila nako. Nganong nakighugoy-hugoy, nakig-amigo ko sa mga hintil nga sa tradisyon nato sa Judaismo, bawal ra ba na? Isipon ra bang mahugaw ng hintil? Di ra ba na amigohon? Isipon ra ba yun ng kaaway? So, naghuna-huna si Pedro nga, uy hala, masuko gini mga Hudiyo ha, kay, wala, nga nakig-amigo. Nakikhigalan na ko sa hintil. Munang, ang iyang gibuhat niya itong higayon na iya sang gibiyaan ang mga hintil. Na nakitaan siyang Pablo kasi Pablo niya itong higayon na kahibalo naman nga sakto na iyang gibuhat. Di ba? Gibiyaan ni Pedro, dili ingon nga sayop tong iyang pakigugoy-hugoy kay naghibalo naman siya nga dawaton ng mga hintil. Ang iya lang tumo nga nung iya sang gibiyaan parang dili maiskandalo ang mga Hudiyo nga wala pagyud katugkad unsa ang Christianity. Di ba? Kung nakahibalo pa unta si Pablo nga strategy ra ito ni Pedro dili unta niya magkasukan si Pedro ato. Kay paagi ra man to ni Pedro pag alam-alam sa mga hintil.
mga Hudiyo day. Mga Hudiyo. Pag alam-alam nga dili sila masuko, kay niadto higayon na ang mga Hudiyo nga bag-o pang nakristohanon, wa pa gyud ka kasabot. Gani mo bitaw tong Council of Jerusalem ga debate to kay na pa may magunahon na nga sinahanglan tulion pagyapon. Di ba? Isipon pagyapon mahugaw ng hintil no. Mo na ilang gidebatehan. Nga wa na dili na. Diri sa bagong tugo naa na tay pang usbon. Niya kanang pagdili sa pagkaog dugo usapan na sa ilang gipabilin. Gipabilin nga idili gihapon pero dili na universal teaching lagi kay kung universal teaching mudagan mangyuntas gospel diin asa nanudlo si Kristo unsa ang New Covenant Kingdom niya sa New Covenant Kingdom wala na may gidili si Kristo sa pagkaon basta haragod sa Marcos City mao na nga ang Council of Florence niluwat og dogmatic constitution nga ato nang biyaan ang kadtong mga Jewish nga kinabuhi ni Jesus Christ. Okay, bago naman kasabutan, Christianity naman. So ato nang ipatumang yun ang unsay Christianity. Sumo na nga valid tong Council of Florence. Okay, lagi dili universal law ang dili pagkaugdugo. Labi nag basahon ang Roma 14, no? Roma 14 bersikulo 3 kung wa ko masayop nga dili na hukman ang tao nga utanon ray kanon o bisag unsay kanon. Di ba? Mao na universal teaching. So mao na, no? So katong pagdili sa pagkaugdugo sa konsilyo sa Jerusalem, temporal restriction to. Ano man? Anong temporal restriction? Kay dili man to universal law ng dili pagkaugdugo. Di ba? Unsa may prueba nato nga dili pa universal law, dili na universal law. Tungod kay wala na gitulo ni Kristo sa bagong tugon. Ang hinungdan lang, wala ko moingog sayop tong Council of Jerusalem ha. Kaya naaman sila authority ug unsa ipabili nilang Jewish practice ug unsa ipadayon. Di ba? Wala ko moingon. Sa ilang konsilyo, sa ilang panahon, sakto sila. Kay giubanan man sila sa Holy Spirit nga idili sa to. Pero dili na bot pasabot nga dili na pwede luagan o undangan kay naalagi sila authority to bind and loose ang mga opisyalis, mga leader sa simbahan. Nagkataon lang sa bag-o pa ang iglesia, ilas ang gidili. Valid to, di ko moingog sayop to. Kinaaman sila authority. Pero ang ilagong authority, mapasa man sa musunod ng mga leader. Pareha sa gahom o authority sa Presidente Aquino, mapasa ang iyang authority ni Digong, ang atong Presidente ron. Iyon na. Di ba? So, mao man na ang ato raning gi-appeal ha? Nga naghisgot naman ang datag naghisgot pa man ang data og lain, no? May tungod sa kanang unsa ba kining laing hinungdan nga nung maghimo ta og mga larawan o ribulto. Pero ato lang ning gilakbitan, no? Kay tuloy-tuloy naman, no? Importante sad nga atong mahisgutan. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So mao po na logic gani nganong sa bag-ong kasabutan wala na tay gipihig sa pagkaon. Kay lagi ang nature sa gingharian ni Kristo panglangkob man. Pang tibuok kalibutan gud. Sa pagkaon pod gilangkob wa na gipihig. Pero dili na bot pasabot nga di na lang pud mag-observe anang kanang gitawag health reason. Kay kung health reason ang hinungdan para nga dili ta magkaog baboy o kanang mga fatty foods nga makadaot sa atong panglawas kung mao na hinungdan wala man pud ta gidid-an ana kay ingon lagi sa universal law ni Pablo Roma 14:3 nga dili hukman ang tao nga utanon ray kanon ug bisag unsay kanon kay gidawat na ng duha. So kung for health reason imong rason okay lang, pero kung moingong ka nga di ko mukaon ana kay makasala gyapon ko dili na pagtulon ang Kristiyano. Kaysa pagtulon ang Kristiyano langkob na tanan ng pagkaon, no? Pasaharo ko ng Marcos City. So mao na kay ang kahugaw ko duha man ka klase, bacterial, physical o spiritual. Ang kahugaw nga gilinisan na, no, sa Dios kadtong spiritual nga kahugaw. Katubang gimando niya nga gidili na mao na kahugaw kung lapason. Pero kanang bacterial, kaya hinumdum ko sa akong kaatpang niadtos debate niingon siya, sa to pamukaon kag ukok.
Oh, ang iyang ipasabot nga kahugaw bakteryal man, di man spiritual. Kaya kanang spiritual gani nga nagdili ang Ginoo niya imong lapason. Muna spiritual nga kahugaw niya kay linisan, allow naman niya. So nawala na ang iyang spiritual nga kahugaw. Kung doon naman nabilin nga kahugaw, ang bakteryal na, di ba? Wala mo kayo kung panahon na ipadayon na to kay nindot na atangin ninyo ang atong mura o special kaayo nga padayon ni hindi nga tema. Wala mo tayo kung panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga kaparian, uban na sa atong obispo, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PXPR. Tata. RMN. Si Luis Manzano ni. Bisag sige yung grab sa kwelyo. Kulang cleaner gihapon. Kay ordinary yung detergent man good. Ilis na sa Tide Perfect Clean with micro scrubbers. Murag diskrab ang nanuot nga hugaw. Bisag sa kwelyo, no kulang clean sa Tide Perfect Clean. Tested on polycotton. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa fluoride, bitin ito. Eh, ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya, misis, mag-Unique Toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura sa bright ko. Tuling ang labanan ko. Bright sakura, sakura. Ang Pride, may Sakura blooming pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Tuling ang labanan ko. Bright sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Di atay pasyente nga taga